ang Dastraya. Katong hotel o condominium unit ni kanhi Presidential Assistant Mike Dino sa lungsod sa Santa Fe sa Isla Sabantayan. Giluwatan sabto og cease and desist order o stoppage order sa Department of Environment and Natural Resources DNR kay nilapas sa mga lagda. Ang maximum unta nga building matuko diya sa Isla Sabantayan, 3 floors ra. Ang Dastraya niabot ng siyam ka andana, nilapas na sa limitasyon. Mao tong gipahunong sa Department of Environment and Natural Resources. Pero nahilom ang DNR. Doon ay mga reports karon nagpadayon ang trabaho sa Dastraya, wa mabadlong, wa mapatuman sa Environmental Management Bureau EMB sa DNR ang iyang stoppage order. Batok sa Dastraya. Mas hawd ba si Mike Dino, ang kanhi Presidential Assistant for the Visayas, kaysa mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources? Usa sa kahibulungan na pangitabo diya sa Dastraya, nangisog diya si Governor Pambari 4. Bisag aliado sila sa politika kay pulos man sila mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si Pambari 4 o si Mike Dino, iyang gipaluyuhan ang order sa DNR pagpahunong sa Dastraya. In fact, iyang gipadadaan sa labing sinaligan ng mga opisyal sa Kapitolyo aron ma-inspeksyon ang Dastraya. Nikalit lang kahilom si Governor Pambari 4. Wa na bisan usa na lang kapung. Bisan 8 na lang ang Kapitolyo na unsa na ang Dastraya. Nganong wa man mapatuman ang stoppage order. Nganong nagpadayon pa man ang trabaho sa Dastraya hangtod karon. Nganong wa pa man na mabungkag ang mga building hangtod karon. Kung desidido, kung determinado ang Department of Environment and Natural Resources pagpatuman sa mga lagda, illegal. Kanang ikaupat, ug mas taas mga dana sa Dastraya, nganong nagbarug pa man na hangtod karon. Lisod yung kayong dutlat. Ang gamhanan ng mga politiko o mga negosyante. Kay kahibaw mo ta, bisan dili na presidente si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dili na administrasyon sa mga Duterte karon, pero ang labing gisandigan ni Dino, ang number 1 nga senador, nga si Bongo sa niaging eleksyon. Hadlok ba sila ni Bongo? Hantod karon. Maiko ba sila mohikap ni Dino kay aliado ni Bongo diri sa ato sa Subo? O tinuod ni mga pasangil nga dunay mas dagko pa mga negosyante. Gihimo lang dami na si pahoy-pahoy lang na si Mike Dino diha mo'y nangangkon nga mo'y tag-iya pero lain ang mga tag-iya ang Dastraya mao nang mas dagko pa o dili lisod mas lisod nga mabadlong. Og hantod karon in fact wa mabadlong. Kay sigon sa atong mga viewers diha sa Isla Sabantayan, iglabay nila sa Dastraya labi na sa gabi makita nila nga dunay nagtrabaho. So, Governor Pambari 4, DNR o EMB, Kapulisan, Philippine National Police, inutil ta sa pagpatuman sa stoppage order kay suod ni Bongo o sa posibleng mas dako pa mga negosyante si Mike Dino. Muna, usas mga hinungdan nga naguba ang atong kalikupan tungod aning mga political o business connections nga makapainutil, makapalipat sa atong mga ahensya sa gobyerno.